Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? Adlaw di ay karong Martes no, pizza 28 na sa buwan sa Abril no, happy taon Mayo, mga ka-listeners no. O karon no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado o dili pa din no. Shout out kay kuno kang Praise Behavior. Salamat kayo idol no sa pagsubaybay sa sugilanon sa mga drama no, huwag kang sa atin drama. Salamat kayo no, Praise Behavior. Thank you kayo idol sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga nagsunod natin dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay no. O karon dito maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Part 15 na tanong mga ka-listeners no, part 15. Kinsay mo sakripisyo. Hain na makapaingon si Franklin. Daliar siyang nawaha, eh. Di dar pa siya matawagan kay guba ang iyang cellphone. Hapit akong maabot sa ila. Wato na ako siya din, eh. Dako ang akong pagtuong akong misakay itong jeep. Anig ito siya aki. Oh, may jeep na miyunong. Si Franklin. Magpahumot na ko. Wa ko gamita ang akong pahumot kay maura ni bantayan ni ng milay. Purag nagduda na ba siya? Humot na ko. Magawas ako sa auto. Oh, mibiya naman ang jeep pero may anino ni Franklin nga nagpaingon din, eh. Nasayop na ko. Dili di si Franklin ang nanaog. Miabot na kasi sa ila. Ganihar di siya mibiya sa bahay. Kung maduol ka ko sa ila, makita ka ako ni Franklin. O muduol sab ka siya. Bahala na ka. Pagpaduol ko sa ila, ako lang niya siyang sitsitan kung ako siya makita. Milakaw ka gyud di ay. Ngadto ko ni Naimilay ma. Nagpatabang ko niya aron makapalit kog bagong cellphone. Magpatabang ka? O sa man mangayo ka niya kwarta? Oh. Aron imong ipalit og cellphone? Dili mo eh. Huy Franklin, ayaw baya pagpakauwaw ha? Kay baw ka baya nga nerbaho rasab ang giingon nimong nanay Milay. Mo sa dili gud mahitabo nga hatagan kag cellphone. Nagpatabang ko niya ma. Aron ko makatrabaho. Hilom diha oy. Tungod lang ni anang cellphone. Magpakauwaw kag hangyo sa nerbaho lang pod. Tigalig ako sultian ang imong amahan ana. Ayaw mo. Ayaw. Paghuwat nga makakwarta ang imong amahan, una ka mamugos nga makaangkon gyud og cellphone. Kay bobita ka mga gamit kay nako ang cellphone tungod sa mong online class. Nahibaw lagi ko. Pero doon naman tay laptop. Pagkatuon na mo'y gamit Gamiton mo sa papa. Ay unya ra mo gud niya gamiton inig uli niya gikan sa opisina. Unya kay wa man kay klase. Ma, palitin na gud kong cellphone mo. Bisag dili lang gud mahalon. Ay paghuwat lagi na unsa kabaya. Oh. Ako pang ingnon ng imong amahan. Nahibaw baya ka nga sakto ra gyud ang sweldo sa inyong amahan sa atong gasto dinhi. Sige ma. Sa sunod, pananghid hakon mo lakaw ka. Nahibaw ka baya gyud nga masuko tong inyong amahan nga wa mo ilig abot niya dinhi. Dili na nimo usab ma. Kinahanglan gyud. Wa magin mo gawas si Franklin. Unsa man kaya akong buhaton? Aron magkasulti ming duha. May nagpaingon nga na eh. Ulahos lang kung lakaw paingon sa auto.
Murag ang amahan man to ni Franklin. Ako kang tawgon. Magdiretso na lang ko sa auto. Wala ba may magkahimamat sa amahan ni Franklin? Kay may apas man siya sa ilang moving up. Pauli na lang ko. Milakaw sa papa, nay? O, day. Nga naman ako mo ginas papa magabi, uy. Murag, karon pa man siya mulakaw, gikan sa inyong pag-abot. O, tingali gilaay lang ang imong amahan, day ay. Naibaw sa mama. Mulakaw ka sa papa ni mo nga dili mananghi di mama ni mo. Murag ang sakyan na naman ni papa, nay. Bitaw da. Nga mibalik man ka siya dayo. Oh, may uli malagi ka dayon kang. Hindi ko gusto magduda ka. Unsa? Nga no magduda man ko kang. Mura maguglayan ang imong pinangutanan sa akong pagpananghid nimo. Mauto nga, aron di ka man luod. May pauli na lang ko. Wa ko mo dayon sa among hangout. Naunsa ba ning tawhana uy? Kanos aba ko ng luod nimo ha? Wa pa hinoon. Kay wa pa man ko makasaksi on sa imong buhaton kung mang luod ka. Og mo na'y nakapasamot sa akong love nimo gang. Mas sinabuton ka. Dili ka pala away. Pagaksa ko sa akong gang, bi. Ang akong gang baya uy. Di kita mag-away, ha? Of course. Unsa man sa hinungdan nga awayon ko ikaw kang. Nga wa man minimo pasagdi si Carmina. Kamugod mo yung hinungdan sa akong pagpaningkamot. O nga, dili ta mo dawaan. Kung mahimo ko lang, ihatag ko gid ninyo ang tanan ninyong panginahanglan, ang inyong magustuhan. Mas spoiled day miss atong anak-anak. Bahala na. Basta inyo kumahalon. Inyong tahuron ng ako mga puong. Pwede ka ayaw kang. Ayaw lang gid pag-abusar. Unsa? Ayaw lang gid pangitaglain kang. Aron dili ta magbuwak. Bin, maghapit niya ta silang Franklin. Ha? Kung saan dito? O, ikaw rin sold good sa ila. O pangita si Franklin. Ato siyang dadon. Aron ato siyang palitan og cellphone. Sa? Naguba man gud na niyang cellphone. Mura ba niyang gamiton sa ilang online class? Naluoy lang ko niya. Samtang nagsulti sila ni Nang Milay. Nahibaw si Franklin nga nagapaminaw ka silang resulti. Huwag nahibaw, Ben. Bisag silang milay? Wala lagi. Ang akong nadunggan, nga gusto man narbaho si Franklin aron makapalit sa cellphone. Yeah. So, plano nimo? Hapito na to si Franklin sa ila. Gikan ta magkuha sa panel. Dato siya nato sa itong biyahe? Kung masugot siya. Yeah, yung eskwelaw na siya. Oh, trabaho ang iyang gikinahanglan ko. Busa kay trabaho ang iyang gikinahanglan, atong hatagan og trabaho. Aron maangkon niya ang gipangandoy niyang cellphone. Ato pala siyang palitan ng cellphone. Yan ang cellphone. Nag-andam ka di ay. Bin, gikinahanglan ni Franklin. Busa, kinahanglan nga mahatag ko kini niya. Pero, iya una ni trabahoan. Pinaagi sa unsa. O niya, tara kasultihin eh. O sige na, andaman ang panel. Ay, maudi ay nga wa na gyud makakontak si Franklin ato. Now I know. Unsa man, nay? Naguba ya cellphone. Sige lang kaguba ang iyong cellphone. Karon dili na gyud mada. May rest in peace na gyud ang cellphone. Di na madag ayo. Pero ting gubaan na gyud. Ang ano nahibaw man ka, nay? Nga guba naman kayong cellphone. Ay, miyan man sa gabi day. Nagpatabang taon aron makatrabaho. Aron sa ingon, do na ikapalit og cellphone. Unyang iyong pagtuon? Unsa man sad ang iyang pag-eskwela? Kuno siya cellphone. Online class baya kuno siya. Sakto, sab. Wa man sa ko'y ikapagamit niyang cellphone, uy. Oh, doon na unta, pero keypad man sa nga cellphone. Dili magamit sa online. Oh, nga di man na magamit day. Dili man makadawat og video call ang keypad nga cellphone, nay. Katubang karaan. Na, malas lang ang paring nagbunyag atong bataa. Kaluoy sang Franklin, nay, no? Oh,
Naluoy ka niya, day? Unay, best friend ko na nako. Dili gyud na siya makaapas ilang klase. Kung pahuwa mo lang ka na ako sa kwarta, no? Aron makapalit siyang cellphone? Sige, nay. Pawama si Franklin, nay, aron maka-cellphone po taon siya. Unsaon sad niyag bayad ang huwaman niyang kwarta? Wala. Oo, di ay no. Wa pa mali trabaho si Franklin. Ang, nay, hinay-hinaya lang nagpadata ni Franklin, nay. Mutabang kog data, nay. Ayaw lagsaba ni Franklin. Labi na gyud ni Papa. Sige, day. Manigan is Franklin. Ako siyang pahuwa mo ng kwarta aron makapalit siyang cellphone. Yan di magpuyo si Franklin. Ni Abin. Ya, kung lain may musugat ako, sabay kong baton. Ina lang ha, higala ka ni Franklin. Sa higayon nga kamo na lang duha si Franklin ang magkasulti. Haylua nga mo trabaho aron makapalit og cellphone. Dili na ko siya tuganan nga kauban ti ka. Tugan eh. Ingna si Franklin nga ako mo'y makatabang niya aron makabag-o sa cellphone. Sige na, Ben. Dakaw na. Nganong nag-ilis man ka? Mangita o trabaho, ma? Unsa? O niyang imong klase? Wa man rumi klase, ma. May hangyo man ang among teacher. O niya asa ka man? Bahala na, ma. Basta mangita gid kog kwarta aron makapalit kog cellphone. Ako na itong gisultihan si Papa ni mo. Mahitugod sa pagpanginahanglan mong cellphone. Kung mahimo, ma, dili na ako maghasol ni Papa eh. Kibaw ko, para sa itong panginahanglan ang iyang sweldo. Mag-una-una ka man. Franklin! Uy, Franklin! sinoy Bin? Kinsa man na siya. Helper na ni Tito Jason, ma. Ako siyang duulan, ma. Padayon na din, uy. Aron sa may magkasulti. Nialay ka, noy. Di ba na kailangan magtrabaho? Doon na kayo kahatag na ko, noy. Dali. Kuyog sa akong biyahe. Pakuyugon ko sa inyong biyahe. Kung kuyog kayo ang biyahe, siguradong makaselfone ka. Noy, kadit lang. Ngayon na ba mukhang nakinahanglan kong cellphone? Yan na puta na. Dali na sa panel. Sige, noy. Ma! Muban kong noy, Ben! Payo kay may uban ka ni Ben, Franklin. Tito Jason? Sige na. Sakay na sa panel. Gusto ka makatrabaho? Pero... Sige na. Sige na, Franklin. Sige na sa panel. Naigulit din mo ikan sa biyahe, siguradong magka-cellphone na ka. Unsa? Sakay na, Franklin. Day, ang kwarta. Hinayin ang imong tingugod. Tingalig madunggan ka ni Mama. Wa ka may ang kabalakan ni mama ni mo. Wagod siya masayod ning atorong modos. Bisa na, nay. Tigali niya magduda siya. Niya magsige na niya pangutana. Na, di na bagi ko makapamakak ni Mama, nay. Makasulti na bagi ko niya tinuod. Nagpaabot na lang ko nga mo anis Franklin. Aron akong ihatag niya ang kwarta. Malipay gitong karahon, nay. Sigurado yun. Ayaw lang kabalaka, nay. Tabangan ako data si Franklin sa maong kwarta. Ha? Unsa sad kay ikadata ang Franklin, no? Ang ining allowance, nay. Unya, kay wa may klase. Online class man ang inyo, ha? Hala, tuod, no? Unsa ka mati pagkatag og allowance ni Franklin nga wa may klase. Ay, sagdi lang. Buotan man tong bataa ba? Siya rin mangitag paagi, aron makadata siya nako. Maayo, untag mo anhe siya, oy. Unsa man? Bugat bang yung mga karton yung magipasan, Franklin? Di man, Tito? Bilibig ko ni mo da. Nga naman, Tito? Dili ka man di ay liability sa imong mga ginikanan. Buutan ka pagkaanak. Nga nung nakasulti mo ka na, Tito? Imagine, tungod sa imong tinguha nga makaangkon og cellphone, nangitag ikag paagi. Huwag ka magsalig sa imong mga ginikanan.
Pinaram ko isweldo ni Papa dito. Unya, tuluming nagtungha. Buutan kang pagkaanak. Huwag misa mo tang akong pangandoy nga may anak unta kong lalaki nga parehas nimo. Mahuna-hunaon, ug anda mo tabang siya mga ginikanan. Binibal ko Franklin, oy. Pas kay mga hakot, ha? Iyon na ng taong dunay ambisyon sa kinabuhi, Ben. Kung makahuman si Franklin siya ang pagtuon, sigurado gyud ko nga pagkita siya maing trabaho kay kugihan mo ta. Konswerte ho, Noy. Ayaw pagsulti niya na, Franklin. Ayaw pag-agad niya ng swerte. Kay kung mukugi ka lang yun, daghang swerte ang imong maangkon. Unsa man, Ben? Nahatag na ninyo ang mga order? Manay. Og patuong ka sa sod, aron bayran. Og tagag laing order. Okay. Huwatala ko niyo sa panel, ha? Sige. Nibin, mamalik na ta sa syudad. Oh, dili pa dong. Ha? Dagan pa tayo i-deliver nga order, Franklin. O, cellphone mo ka nga brand new o branded ang imong gusto. Di ka mahigawad. Di ko kinahanglan nga brand new o branded ang cellphone nga ako palito, Noy. Basta lang matawagan o magamit na ako sa akong online class. Sigurado lagi na. Unsam net ka ta oras sa mauli, Noy? Ikaw lang ka, di ka magabian. Maniog to paghanit, ha? Nang, mula ka una ko ha. Kamu lang unay paniud to si Carmina. Ay, hapit gi ko malimot da. Ngawa naman di mo eskwela sa De Carmina. Ay, niskwila pa nang uy. Pero online class lang. Mao lagi na. Ani naman di na siya mo eskwela. Tura pirmis kwarto ay. Mao lagi. Pagaw sakit sa inig paniud to nang ha. Asam de kaday. Kapoy mag-star din is bahay nang uy. Muadto ko sa akong mga kauban sa klase kani adto. Magsusi ko kung unsay maayong inegosyo karon. Unya, mulakaw ka lang ha. Dili mag-face mask. Uy, hala. Nalimot ko nang. Napagipakapin. Ay, face shield sad. Maulay gini ay nang. Kadit ha kay, mubalik ko sa kong kwarto. Magkuha ko face mask o face shield. Nganong ni amta din hinoy, Bin? Timihin mo nga ka makaos gawas dong. Dali ka magitas tanod. Gawas pa, itam ka kapag gawas sa brandy ni Jason. Brandy? Kugang mo ka. Bisag biyahe ka tito? May baon kag yung brandy? Moro na makalipay na ako, Franklin. Sige, dili una mo ha. Guardyaw na ko. Franklin. Bisag wa pa mahuman ang imong trabaho. Swelduhan ka na nako. Niya. Uy, hala, cellphone? Branded na cellphone? Dili ba? Mamali imong pangandoy. Bagong cellphone. Pero dili lang unta mahal lang dito, uy. Dali ra maguba ang baraton, Franklin. Pero mo reklamo man ka. Nga imo mo siya ng hinaguan. Nya, di na mo tanawa ng cellphone. Aron matagbaw ang imong mga mata. Lo, kanindot din dito. Tungod ka importante masabalang nako ang akong gihatagan niya na. Ha? Dili ba imo man ang gitrabahoan? Mo na importante nako. Mo ginay gusto nako usa sa katao. Nga kugihan. Maning kamot una, aron maangkon ang ilang gipangandoy nga butang. Bago pag-charger no. Uy, tito, imo mugod kong giagbayag mayo. Ang gusto mo ko maapil og tan-aw sa imong pagtesting sa maong cellphone. Alimuot mugod dito. Tito, imo gihag ka na nga kundunggan? Uy, sa man ka eh. May nahanggap magukong kahumot. Gisimot na ako ang imong buhok. Pero sa pa na-apil man na himog simot ang ay imong dumgan. Sagti lang ko. Sa man ka eh. Wabi tayo Malaysia nga akong gibuhat. Nasimutan na ako ang imong dumgan. Asa man ka? Mitindaw lang ko dito kay murag
Ibanhod ang akong tiil ga. Ay, alam, pagtindog. Lingkod lang, God. Umawi ati man ang imong cellphone. Nay, wa pa gyud maani si Franklin. Wa man. Ganda man hinuon siya para cellphone. Wa sa mo ani. Gabi na biya to siyang miariday. Nagunsa man si dinhi gabi inay. Ay, mao gito. Nagpatabang nga makatrabaho siya. Aron niyang ipalit og cellphone ang iyang sohol. Wa di siya mga siyang parents. Nangayo gud tingali pero gibalibaran. Kaluoy sab ni Franklin uy. Ay, saon. Nagtrabaho raman sa gobyerno ang iyang amahan. O kay dili ka kurakot, mo na hinungdan nga maglisod pagpalit og mahalong cellphone. Ikaw day ay. Ikaw, pagkabulahan gid nimo. Ngano man nay? Nakaginikanan ka nga wa maglisod. Pero ahente ra biya si Papa nay. Unya, kung makamao mo diskarte ang imong amahan, makortahan yun. Matod pa bitaw, kung ahente ka, unya kamao ka, aw lupig pa nimo ang kita sa manager sa usa ka bangko. Ambot lang ka nay. Ako ni ha. Ha? Humana matagkaon. Kini na sang brandy ang atong kalingawan. Kinahanglan gyud mo inom gid ka ha. Ayaw lagi ko pug sa anak dito kay kasabuan ko sa akong papa. Kaon lang gud og kuan, peppermint. Aron di mailhan nga miinom ka. Oh, imo ni. Oh, imo. Dito. Dili lagi ko. Dito. Dili lang ko. Uy! Wow! Kanindot ining imong gipalit ko cellphone dito eh. Klaro kay kamera oh. Ikaw na gud na. Imo ni oh. Dito. Sino'y binay? Hatagi ana. Ay! Uy! Oh, Dito? Ikaw to? ha? Ang unsa man? Ang miay. Kay hapit matumba tungod sa kalit na kong pagtindog. Oh, dili uy. Kinsam dito? Ambot lang. Kalit lang. Kang animal. Bidali kag barog. Asan po si Franklin? Ambot lang atong tawhana eh. Pikalit lang tindog. Hapit hinukumhayang. Pero kahihion mo to. Kay nagulit man daa sa safety siyang kasulis. Askang ano ko na. Ako unta siyang gibanan si CR. Aron akong malili ang iya ha. Murag maglisod ka gid itong tawhana jista. Tigit tingali pamayot ang iyang diskarte. Usa? Sige, gawas na dito. Kaya tinggal bubalik to siya. Idigbalik niya. Dili na gid siya magka-episode pa nako. Kalma lang. Ay, salamat. Bibalik na gid ang kanal. Karon ka. Dili ka na gid maka-episode pa nako, Franklin. Dito? Dili pa na mamalik sa panel? Lingkod dirig balik, we. Doon na tayo istoryahan. Unsa kaya ito istoryahan dito? Imnasa ni. Aron tabangan ka na ako nga makatrabaho, pero sige, gihapon ka eskwela. Dili lagi ko mainom dito. Ipalayo lang akong baso dito ha. Ay, hala. Uy! Nayabo na hinon ng bino. O, nabasang imong karsunes. Dito! Manguot-manguot ka! Unsa? Manguot mo ka! Bayot ka! Franklin, tarungan ang sinultihan mo, ha? Kasi bayot ko. Dili kay karon lang mahitabo nga imo yung hilabtan akong junior. Karon, imo na yung gikuot. Unsa ba? Bayot pa din imong boss ni Bin. Franklin, Franklin, ito ko sumti. Ay, puski mong tigog din eh. Huwag nang lingi ang mga tao nga inaos ka paso. Tinuon mo sa nang gisulti. Narinig din eh. Ah.
Nganong imong kung ganda din hisuot sa panel, Noy? Araway makadungog sa tupang sulti. Tubagaw na akong pangutaan, Noy. Bayot basta to, Jason? Dili, oy. Unya, nganong manguot man siya? Kabantay yung kagikuot. Tingali, gipaphala niya ang nabasa mong kasulti. Nari papanoy nga gipislit man niya. Tingali, may gasayop ka lang, Frank. Dili ko mahimo masayop, Noy. Pila nakahigdayon nga ang ako yung junior ang iya toyo. Kining Frank, kung imo iparampi ay mong pagduda in Jason, buhay mo tuon mo. Dili ka mo tuos ang gisulti. Nga mo tuon ko? Nga sweeto mo ko sa kong amo. Gisayop mo lang sa pag-analisar ang ibos ni Tito ni mo, Jason. Dili ko mahimo masayop. Bayot yun si Tito Jason. Kung imong tugalas Carmina, ang iyang mama, nga si Tita ni mo Paula, Ambot lang. Franklin, kung tugalan mo sila si imong duda, dili sila matuon mo. Dili importante na ko kung mutuo ba sila o dili. Ang importante, nga masayra nila kinsa ug unsa gyud si Tito Jason. Frank, kung tubayan mo lang ang gusto ni Tito ni Jason, mabulahan ka. Maangkon mo ang talang kapritsyo. Wa ko maginahanglan og kabulahanan, Noy. Kapritso. Kung ang bugti ni ini, mao ang akong tinud-anay nga pagbati nga to sa iyang anak. Franklin, Tinarong ang akong tuyo ni Carmina. Gugmang tinud-anay ang nagtukbod ako. Aron ipursige ko ang akong pag-angkon ni Carmina. Mao di nga sigihan ako niya saad. Mao di nga iya kong pakanon at dungsudan nga wa ko makaila. O paimang kong bino? Argo mahubog ko. Magpatuyang siya hikap sa kong junior, ha? Dili siya madaog. Frank, ay mo pa. Ato lang hilom ng tabuhan. Ala ang tungod ni Carmina. Kasama ka. Mapaulin ako, Noy. May katapusan pa tanungsod nga atong deliveran sa atong produkto. Musakay kong bus. Franklin, nihit ang sakyanan ni Orasa. Sakay lang sa panel. Pagkauli ka lagi. Wapay lang size. Ayaw ka ka. Magkatagog sa kanan. Mauli kit si Franklin? May ang desisyon. Hain naman ron siya. Ito pasol sa panel. Mamauli na lang tabin. Di tablaho sa sunod lungsod. Ugma na lang nato tiwason. Ikay drive sa panel. Kay sudlo na ko si Franklin. Ug ako siya pagigsultihan. Di siya minaw ni mo. Ako lang soyan. Iyar ba tukala si Carmina si mga buhat. Mao gani nga magigsulti ko karon ni Franklin. Mo siyang hiyoon. Nandili tukala si Carmina. Ako siyang pasabton. Nagisayop lang niya sa pagsabot ang nahitabo ka kanina. Di ba ka mutuos Carmina kung mutugas Franklin? Labing maayo nga way masahiran ang akong asawag anak sa akong gibuhat ni Franklin. Dili ko gustong tugkan silang pagduda. Bahin sa akong pagkatao. Puguso ka mga kayo, Jason. Ayaw kong sudya, Eben. Ang pag-drive sa panel mo ay ati man na. Naiwagin mo niya si Franklin? Wa man gyud ay. Bitas ning tawhan na, uy. May kwarta na unta para palitig bagong cellphone. Wa sa buwan ni. Kinsay wa mo anhi? Ma? Oh, nga nung mura magag nakalitan, Kisabay inyong ipanagsultihan, ha? Ay, ang akong pag-umangkon day Paula. Nanawag man gud nako, ipangayuan ko para palit ng cellphone. Mauna, ma. Ganda man na hinuon sa kwarta ni nanay. Wagin mo aniya yung pag-umangkon. Mao ba? Di kagikan, ma. Akong classmate sa una, ang akong giadto. Kay makignegosyo ko nila online. Pero okay na, nagsabot na mi. Mag-online selling mo? Yes, anak. Hinaot unta nga, di boy na son mi. Mag-ilis una ko, ha? Okay, ma. Kuyawan ako, uy. Habi na kong masakpan na ta. Magbantay na kita sa itong paligsulti, nay. Amaw mo si Franklin, uy. Hain naman ka siya. Asa man ka?
Karon may kalit magagtindog pagduol na ako. Wala ko'y salig di mo. Kuha na yung cellphone. Imo ng sweldo. Imo ng gihaguan. Busa diyan ani mo. Imo na na. May daotang motibo nga nagpaluyo ning maong cellphone. Busa di ko gusto manag-iya ini. Sorry na. And I promise, di na gito mahitabo. Kapila na mahitabo dito. Natuyoon ni mong patong ang imong kamot sang paa. Katong gituyo ni mong sagid ang imong kamot sa kong junior. Wala ko'y salig ni mo. Wa ko'y daotang tuyo nimo. Bayot ka! Look, kung tinuod nga bayot ko, maminyo ka ko. Magkaanak ako nga maus Carmina. Pero mangibog kag laki. Labi pag yun ubatanon. Kung ganahan man ko nimo, kana tungod lang sa akong kahinam nga makabaton og anak ng lalaki. Di na ko mutuon ni mo. Franklin, Asa man ka? Buduol sa gana ko? gusto ko magkasulti tag maayo. Kanang dili ta magsinigitay. Kasi masinggit, ha? Iso magug ka. Kalma lang. Di ka angay saligan. Oh, kuha na cellphone. Gumahangol na. Maghuwat na lang ko. Palitan ko sa akong papa. Imo na lang cellphone. May trabaho ka, good. Imong gitabangan si Ben. Inyura kong gisabutan. Manaon ako. Sakay ko bus. Pamauli na ta. Mubalik na ta sa opisina. Gipaandar na ni Ben ang panel. Anong may uban pa ko ninyo eh? Kuha lang yung cellphone lagi. O kumahang mo na na. Imo na na, Frank. Manlimbawot ang akong balhibong gamit, anak. Mo day, nga imo ko gibalibaran nga manguyab ni Carmina. Doon na day kay intensyon nga rin ako. Dili na tinuod, Franklin. Sa ako nang gibalik-balik sa pagpasabot nimo. Ganahan gyud kog anak nga lalaki. Di na lagi kumutuon mo. Franklin, Ano mahika ba ka? Ay kukuniti. unsa ko ta pagkas pagpasabot nga dili tinuod ang naa si mo hunahuna? Mahal ko ang mama ni Carmina. Labaw kong gimahal si Carmina. Bisag unsa pa imong iatik nako, di na kumutuon mo eh. Pero tug-anan tagad ka. Nga tingnan ang akong love ni Carmina. Kung di ko man siya tug-anan bahin ni mo, kana, tungod kay gitahod na ko siya. Franklin, ipaniguro ko nimo nga dili katuhuan ni Carmina. Dili bisan importante kung iya kong tuhuan o dili. Kana kung makahunahon ako sa pagdukan niya. Ang importante, nga nasultihan ko siya sa imong gibuhat ka rin ako. Ang importante nga doon ay laing personality ang iyang amahan. Franklin, Pawa na din he. Paris to'y pinito. Sagdi ko ni. tingalig mo layas ka. Kargo kabayan ako. Karugugin ko ni mo. Kay imo kong giilad. Pwede ko malayas eh. Oh, kuhaan lagi ni cellphone. Imo na lagi na. Nay, may bagtingin mo cellphone, oh. Tingali si Franklin ang nanawag ni mo. Tabagan na yun, Nay. Kuya, wa ko baya ni mo dayoy. Oh, di man si Franklin. Saan sa kanya pagpanawag sa nga guba mo yung cellphone? Tingali tanghuwam siya, Nay. Oh, di ay tuod, no? Hello? Hello? Sinang Milay ni? Ang tawag na Milay ni Franklin? Kinsa man eh. Kuan ang inahan ni Franklin nang... Uy, ma'am, unsa may ato ni mo, ma'am? Naa diha si Franklin? Ha? Uy, wa man gid mo ari si Franklin, ma'am. Uy, nagpaabot sa gani ko niya. Ginoo ko. Ay naman tong bata, Ganiha pa man to siyang buntag na waha dinhi sa amo. Uy, wa dahil sa mananghid ni mo. Wa man. Pero dunay mi anhin niya usa ka lalaki. Wa ipailan ni Franklin ni mo, ma'am? Wa lagi. Dili si Dong Jason, ma'am? Dili man. Nagsulti sila og akong gibiyaan. Di wa magid ko magkapantay ni Franklin nga misud sa amo. Maunang nanawag ko nimo. Pamasin ba nga
milahos dihang akong anak. Nay, kinsa na? Ang mama ni Franklin. Nga naman ko, no? Nangita ni Franklin. May gikasulti ka nang? Di amang good si Day Carmina, ma'am. Ambi, Nay, be. Makiksulti ko sa mama ni Franklin. Sorry ha nga, naistorbo ko kamo, Carmina. No. Ayagad pa na ni anak tita. Pero, wa man gid mo anhi si Franklin din he. Naguwat man gani mi si Nanay Milay nga mo anhi si Franklin. Ay, kinuo ko, oy. Hain naman dahi ka tong bata, Diin man ka siya maniod to. Nangita ka problema, Jis. Bright yung bata. Iuli ko nun niya ang cellphone. Oh, dawata lang. Ayaw lang. Iya na to. Nagpaabot ka mo conscious, Franklin. Jason, di na may tapok. Doon na lang prinsip yung bata. Dili prinsipyo ang hinungdan. Siyang paguli sa cellphone. Tugod na siya matiluanong pagbati si mo anak. Hindi na magisagot, anak. Naglibog na ng uho ko. Kinahanglan makagawas ko ining maong panel. Saan sa dako? Hindi mahimong ablihan ako ang likod. Kaya tingalig madisgrasya ko. Bahala na. Manimpad lang ko. Musuway kong abli sa likod. Kanang muhunong na ang panel. Kaya tingalig stop ang signal. Kung kining cellphone, kaya dili man dawato ni Tito Jason. At tunin na ko ihatag ni Carmina. Gano'n may naman ka? Stop signal, oh. Si Franklin. Oh, ano mas Franklin? Tingalig mulaya siya. Tingalig pahimusla niya ang paghulong ng panel. Kadat ako sa siyon. Ay, paraog. Ay, signal na. Ipadaplin lang ng panel. Kailan na masayran din nato kung napabasis si Franklin. Ay, pagkanaog, kaya tilig siya ka. Ako ipinaplin ang panel. Salamat. Nasirhan ako ang pultahan sa luyo. Ug niyan ako sa daan. Pero kinahanglan magbantay ko kay tingalig ila ko makita. Nakasiguro ko nga aware sila sa stop signal. May minibus nga nagpadung din eh. Akong parahon aron makasakay ko. Oh, Jason, wala tao. May ambak lagi siya. Sa di may hulong ang panel. Tanawa. May kang ang pultahan. Kung sa itong baton? Ako siyang pagkitaon. Mahimo mo pa siya makasakay ubas paingo sa syudad. Ako siyang pagkitaon. Tabangi ko, Ben. Di ka nagbaas na kalabay, Jason. May mong usa sa maong baas na kasakay ni Franklin. No! Ang gandam ka ng daan ang tarungan ni Paula, Jason. Kidako ko pagto. Nagiunhan ta ni Franklin. Hain mo ka si Franklin na no? Ambot lang atong bata, aday, uy. Dili na nato matawgan kay kuba mo ko ang cellphone. Pero, doon na basad ka sila'y telepono sa? Ang nananangota na ka man kung doon na ba sa telepono? Aron manawag ta. Taxi na lang ang mama ni Franklin na kung nauli na ba ni. Pero hain mo sa katong tawhan na? Nagduda gid ko nga nangita tog trabaho. Wala siya online class. Oh, sa may mahimo siyang online class nga wa man siya cellphone. Mao gani nga mo anhin na siya. Ano magkapalit og cellphone? Sa na kay gibati ron ni mama. Nga ganiharam siyang wa makakita nako. Ay, pida eh. Ano ko ang diretso sa uban ni Nuibin sa? Guwa ko manang hindi mama. Sigurado gid nga nabalaka na siya. Kung ako kang gamito ng cellphone, no? Aron tawgon si mama. Di ko mo gamit ini cellphone eh.
Murag manindog ang akong balhibo. Ingon anak di si Tito Jason. Painay lang ang pagpadagan sa panel, Ben. Aron makalilita sa mga tao nga naglakaw sa daan. Ingon man, sakay sa mga minibus. Mato ka na itong tanaw, Jess. Bahala na. Mamasin lang gud ta. Ang cellphone. Tingali giyang gida. Kayo wa man ko'y nakitang cellphone sa likod ng panel. Kung ko magdahom nga, mo di tabo, Jess. Ayaw na lang ko sudya, Ben. Kinahanglan maunhan nato si Franklin. Ato pa kasi maunhan. Kinahanglan lagi. Suko ka. Sorry. Wala ko masayo doon sa angay na kong buhaton. Hapit na may mga boot sa terminal. Kung naog ko sa terminal, doon na lang ni sa ilang Carmina. Gusto. Mudiretso ko ni Nanay Milay. Siya ay ulian ako cellphone. Ako bakang tuganan si Nanay sa gibuhat ni Tito Jason. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Kinsay mo sakripisyo o palihugday ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.